Usa kalibutan nga punog kahayag, minilyon sa atong mga kaigsuonan, nagatubang sa mga kalisdanan, nga dili gayud makita o masabot sa karaghanan. Ang kakabus usa ka siklo nga lisod bungkagon. Ang nipadayon niini ang mga limitadong oportunidad, kakulang sa edukasyon ug pagkawalay kalig-on sa panalapi. Apan bisan pa sa kalisod, adunay kadasig nga magpadayon sa pag-ampo, sa paglaom nga ang ilang mga pagsakit ug pagpangabudlay mahimong makabot og labaw pa. Ang kinabuhi dili perpekto, apan kini usa ka higayunan alang kanatong tanan. Pinaagi sa kaluwasan ug kahayagan, atong maabtan ng mas maayong kalibutan alang sa tanan. Ako si Anastasia Abuyog. 46 edad. Ako si Carmelita Bauri, 55. Basta kay langisod ni. Kalisod ni ba? Akong banda na ang trabaho, banday da. Kuan ka ng sige na pong inom. Mahugot sa inom ba ang kuan na? Yung kuan yung pilitaan yung pinandayan. Nagpasuhol ko sa lain, sa balay, limpyo, anak. Kuwaon po ko sa kuan, magbungay, anak. Kanara siguro, maura na. Epekto ang Oo. kanito. Anam rangi lang ko lahang school supply. Ang estudyante po, pagani ko, pagani school supply. Mga kublito school supply lang. Naadod. Pagkuwangon. Pagkuwangon sa akong pangita. Ko akong anak, dali ra yung kuan, dali ra na minyo ba? Na, wa sila mong kuan sa kalisod. Sila mong tanaw sa kalisod. Na kuan kita kanang kuan sa pa krisis. Wa sila mo kuan ba sa krisis. Na daghang problema po. Ang problema din ako, ako ba, gusto ko mo kuan, tarok sa bahay na pang maabot sa ako pang maabot sa akong kuan, akong dimino nga balay ko, tungod sa kwarta. Sa matag adlaw, libo-libo ka mga tawo ang himong biktima sa kakulangan sa edukasyon. Ang pangutana, nakaapekto ba ang pagkawala og edukasyon sa ilang kalisod ug kakabus karon? Hinaot nga masabtan nato ang importansya sa edukasyon ug unsa nga kahimtang ang nagbuhat niini. Naka-apektado gyud kay di man ko ka maumukuan sa ubang mga trabaho nga kanang sansayo ng trabaho ko na ang sa lisod ba ka bugat. Mana kita man diyan. Mga bugat na trabaho. Apektado na sa ako man sa eskwela. Kabito. Di ikaw man nga kuan. Labi na kuan, labi na naiuyab Di dun ka man. Kanang kuan, kung kanang financial po sa kuan mo. Kung gamit ang mga eskwelahan. School supply, yan na. Labi na way kapalit to. Makuan ba ang mga bata? Nabugnaw ba? Sa pag-atubang sa kalisdanan, ang uban nangitag kusog aron makalingkawas gikan sa mga kadena sa kakabus.
yung maningkamot yung kung ako masulbad ko ang problema. Ayun. Maningkamot yun ba? Tabang yun. Baron tagagmay, magkita-kita og tagagmay, ana. Tagagmay nga problema, tagagmay nga kita. Kini ang mga kwento sa mga tawo nga nag-antos ug nagatubang sa mga kahimtang nga dili gayud makita ug masabot sa kadaghanan. Apan sila usab mga haligi sa ilang kahayag ug kausaban. Sa pagtabangay, sa paghupay sa mga panginahanglan ug sa paghatag og gugma, kita mahimong usa ka kalampusan nga mogawas sa kalibutan nga punog kahayag.